o yung katagang pagtagad pasugdon sa kasing-kasing nagahisgot ang mensahe na si Jesus ragyod ang paglaom sa kinabuhi. Amen. Wala nyo lain. Hallelujah. Karon isentro ang atong huna-huna kasing-kasing diya sa presensya sa Dios aron ang pulong sa Ginoo mo tisok sa atong huna-hunang kasing-kasing. Amen. Anong isentro nato atong paggalingod diya sa presensya sa Ginoo? Kaya usahay samtang naminaw tas pulong sa Ginoo daghan pong mga huna-huna nga mosulod sa atong huna-huna. Amen. Labi na usahay si Satanas muhunghong sa imong huna-huna. Kung imo siyang sundon pirtigin ka. Muna ang topic nato karon atong gihuluhan o the power of prayer. Ang gahom sa mga pagampo. Unya ang atong foundation scripture, Mark 14 verse 38. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Ang Ginoo ng mga panalangin sa atong ibasa, pagampo ka, Ginoo, punggi ang among huna-huna, Ginoo. Silyuhi sa imong hamilit na dugo, aron dili sakmiton ang imong pulong na matisok sa mong kasing-kasing huna-huna. Ug tugon din Ginoo na makasabot kami. Give us more wisdom and knowledge, Lord. And continue to anoint your servant so that I can speak your word in accordance to your will, God. Lord, salamat na kuyog ka na sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Cebuano nag-ingon o siyang niingon kanila, pagtugaw o pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Ato pa nagsulti na yun ang pulong sa Ginoo sa Ginoo ng kamataoran. Nanuman kay may panahon nga kapoy iampo. Amin ba? O Ginoo ro dili o kapoy iampo kung daghan ng trabaho, daghan ng ihuna-huna, daghan ng kabulanan, mga kahitupos, unsa pang mga butang na naglublo sa atong kasing-kasing unang usahay kapuyog ang lawas. Pero ang atong spirit ganahan mo ang. Amin ba? O kung nasa itong pagsimba, kung kapoy ang lawas matong simbahan, ang among spirit ganahan mo simba. Pero ang lawas kapoy man, muna magsigir at ikongkong sa ibang batikon. Tinuod ba ron? Hallelujah. Ingon ang versikulo sa Biblia, muampo ka aron dili mahulong mapildi sa panulay. Kaato pa, the defeated life is a result of lack of prayer. Sa ganin, defeated life. Isa ng defeated. Pildiro nga kinabuhi resulta na sa kulang sa pag-ampo. Ingon na ng versikulo, pag-ampo mo ang dili mo madaog sa panulay. Anong napili ka sa panulay ay nakulangan ka sa pag-ampo. And there is power in prayer. Na ay gahom diha sa pag-ampo. Munang atong makita na importante di ay ang pag-ampo kay naay gahom diha sa pag-ampo. Why? Ano naman? Why? Unang punto, because a lot of things will change
through prayer. Daghang mga butang na mausap, manghitabo sa pag-ampo. Kung sa unang Jeremiah 33 verse 3, call unto me, and I will answer you, and tell you great and unsearchable things you do not know. Sa gingon, tawag mo na ko. Natupanggot ka sa mo, ampo mo na ko, iyon ang Ginoo. Kaya ako magtubag ka ninyo, o magapanayag, o mga kahibulungang, mga butang awang panimo kahibaw. Diha sa kahibulungang butang, diha nimo masinati ang milagro sa Dios, ang gahom sa Dios, ang presensya sa Ginoo, ang paglihok sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. That's why a lot of things will change through prayer. And through prayer, you will receive the following things. Kung sa mga butangan. Number 1, provision. Pinagis pag-ampo, madawat nimo ang provision. Sa provision, kanang pagtakbo, tatanan atong panginahanglan. Ato pa, kung muampo tas Ginoo, takbuon ang atong mga panginahanglan. Number 2, healing, kaayuhan, physical and spiritual healing. Amen. Ayon ang atong physikalhanong lawas ug atong espirituhanon nga kinabuhi. Number 3, good health. Kanang maayong panlawas. Ginoo ra gyud makahatag ana. Protection. Panalipod sa kinabuhi. Ang Diyos ra gyud makahatag ana, dili ang tao makahatag niya ng mga butang na akong gisbutan. Prayer is our communication line to God. Prayer. Sa gani, ang pag-ampo unay atong pag-communicate na linya dito sa Ginoo. Amen. Amen. Then prayer is our spiritual bread, or prayer is a spiritual bread of a Christian. Sa ganit, ang pag-ampo maunay unsa? Bread. Kristohanong gininhawa. Sa ato pa, kung wala na ka moampo, wala na ka maginhawa. Kanang tao wala maginhawa, unsa may nahitabo, patay na. Sa ato pa, kung dili ta magsigig ampo, mamatay ang atong espirituhanong kinabuhi. Amen. Munang daghan ng problema mo abot. Kay patay na ang espirituhanong kahintang sa imong kinabuhi. Munang daghan kayong pagsulay mo abot sa kinabuhi. Amen. Usahay maba ning atong ampo, pero daghan tag panginahanglan. Tinuod ba na? Kung magkadaghan gani ng imong panginahanglan, dapat magkataas ng imong pag-ampo. Kaya kan gamit tag cellphone, tugot tag tibok adlaw. Tinuod ba na? Pero kung maghisgot tag ampo, walay ganahan anak. Mailahan ganang atong prayer meeting kada Friday. Tagidjot ragi mga anay aron mag-ampo. Nga naman, budlay mo muna magsitag ampo. Pero sa mga Kristohanon na nagahamtong diya sa Ginoo, ganahan nga mo ampo. Prayer is a kind of spiritual
warfare. Ang pag-ampo dili di ay usab kini ka espirituhanong pakigubat. We can fight the devil through prayer. Amen. Masuklan natin ng demonyo, maaway natin ng demonyo, pinagis pag-ampo. Magluhod lang ka sa Ginoo. When you pray, the angels of the Lord will fight for us. That's why prayer is a kind of spiritual warfare. Espirituhanong gubat. Munang kanang demonyo, awayan na inaagis pag-ampo. Amen. Itong saligang di lantaw ni Madam Judith, war room, gubat sa lawak. Kaya nasa lang problema sa ilang panimalay, sa ilang kaugalingon, iyang gigubat dito siyang room, siyang lawak, siyang prayer closet, dito nagluhod, nagampo, o nagmadaugon siya. Dapat kita sa atong balay, naputay prayer closet, prayer room, war room, lawak na gubatanan nga naman, kaysa diyan mo ampo ka, nakigubat ka sa demonyo. Amen? Amen ba? Kanang anak ni mong buluyagon, dili na siya may buluyagon kung ang espiritu na nigamit niya aron siya na imong buluyagon, muna'y imong kontra. Muna'y gubata dito sa lawak sa imong pag-ampo. Amen? Hello? Daluya mo. Luya yung respond. Nga naman, wala yung pamainit. Number 2. What can our prayer helps us in our life? Kung sa may matabang, anang pag-ampo? Unang-una, it can bring our petition to God. Ha? Kung sa may word of petition, ano ba itong mga request? Sa lain nga pagkasulti ka ng atong mga pangayo sa Ginoo. Dapat kayo pangayo sa Ginoo? Amen. Kanang yung pangayo sa Ginoo, pinagis pag-ampo, madala na dito sa Ginoo. Ha? Mabot na dito sa Ginoo. Nay nangutanan ako, Pastor, kung saan man pagpaminaw sa Ginoo nga, minilyon naman ang mga tao sa tibong kalibutan. Nga magdungag ampo. Nanabitaw na yung mga tao na magdungan ng yanong mo, mura magsapoto na naminaw. Kung tao na pagpaminaw sa Ginoo, kadagan na ng tao. Ako sa ngayon. Brad, na ay compartment sa dalunggan sa Ginoo na ikaw ray paminawan. Nasabot ko niyo? Ako sa giinan nga na lawak sa galunggan sa Ginoo na ikaw ray paminawan sa Dios way labot ng imong silingan. Kunang matubag Dios Ginoo ay nagdumog ka sa Ginoo. Sadya mo ampo ka sa Ginoo, madumog ka sa Ginoo kay na compartment sa galunggan na ikaw ray ipaminaw. Munang unsay matabang sa atong pag-ampo, sa atong kinabuhi, it can bring our petition to God. Kaya mo ampo ka ang imong mga pangayo sa Ginoo, ang imong mga request sa Ginoo. Dalhon dito sa trono sa kahimayan. Amen. Mangutana ko ninyo, mahalag, wa pa mong kapasar sa inyong science subject sa una, o nagpasar pa, pero mangutana ko ninyo, kay kabahay maligsagan. Do you know the speed of light per second? Ito sa'yo na himalaw. Akong mga estudyante, unsa may gikusgon sa suga o sa kahayan, matag segundo. Nakapalo mo? The speed is 299,600,000
792,458. Muna ikot sa doon sa puta. Per second. But it can cross the Milky Way galaxy. Yan na siya sa Milky Way galaxy. Kaya ang universe composed of many galaxies. A lot of galaxies. This universe. Nga kanin atong gipuy-an planet Earth na belong ni siya sa Milky Way galaxy. Dili ra kay usa ra galaxy sa kalibutan o sa universe. Daghan. But your prayer can cross over the galaxy of the universe and penetrate into the throne room of God in heaven. Unlike dili na makaabot sa trono sa Ginoo, diya siya sa Milky Way galaxy magtutoy. Pero ang mong prayer mulusot-lusot sa mga galaksiya sa universo o musulod pa yun sa trono sa kahimayaan sa Ginoo na naawa. So your prayer is faster than the speed of light. Amen. Ang imong prayer mas kusog pa kaysa suga, kaysa kahayag sa suga. Pati kusuga na ng prayer. Yan din malagpuyo ng Ginoo. Lapaw po mas mga galaksiya sa universo. Hanggang imong prayer, makaabot dito. Unang dili kita mohonong pata. Amen. Naitulog tubag sa Ginoo. Number 1 is yes. Kato pa, itubag ka sa Ginoo kay inig na imo kayo. Ginahanglan na imo. Ha? Number 2 is way. Dili po pasabot na wala ang tubag ang Ginoo, pero ang tubag sa Ginoo. Wait, kaya kung ako ng tubagon na yun, kasi manahambog ka. Magsalig ka sa imong kaugalingon. Wait, anak, kaya nga naman, mundahon panakot ng imong kinabuhi. Nga kaya kita ganahan mag-instant. Diba? Unang maulay sudan, kung sa may mga sudan ng mga instant, sardinas, noodle, dali kayo. Diba? Ganahan ka, tubagong dalayan sa Ginoo. Your prayer is faster than speed. Amen. Wait. Ulata, ayaw dali-dali, ayaw pamunahin ko. Kaya bukan nato ng Ginoo, Ginoo ba na? Ganahan nato nga, Lord, ibagat ko dahil, Ginoo, ang akong gusto. Pinagura na yung gusto, pero sa hindi gusto sa Ginoo. Number 3, no. Sama ng no. Ibinisayag no. Dili. Anak, dili. Kung kabagon ka, kasi magkadaot na mo. Ano ba? Anak, dili, di parang mo. Wala ng pulos parang mo. Jeremiah 29 verse 11, sa hindi mo diya, ako lamang nasayod sa akong plano diya kanimo. Plano nga dili makadaot kanimo, apan makauswag kanimo. Amen. So your prayer is faster than the speed of light. Ampok sa Ginoo. Okay. There are 3 characteristics of God why we need to pray to Him. Na ay tulog na kinaayahan ang Diyos nga nung ampok na diya. Number 1, He is omnipotent God. Psalms 75 verse 1. Sige on. We praise you, God. We praise you, for your name is near. People tell of your wonderful deeds. Kahimulungan ng mga buhat. Pero ato basahon sa Cebuano kay murag patsada din sa Cebuano.
Psalms 75, verse 1. Nagpasalamat kami kanimo, O Dios. Nagpasalamat kami kanimo. Isangyaw namo ang imong pagkagamhanan o ang mga kahigulungang kutang nga imong nabuhat. Unsa gani ang Ginoo? Gamhanan siya. So number 1, He is omnipotent God. What pasabot? He is a very powerful God. Gamhanan siya kaayo. There is no difficult to Him. Walay lisod para niya. As what the Bible teaches us, nothing is impossible to him that believe in His name. Ang Biblia nagtudlo nga walay imposible niya sa mga ituo sa iyang ngalan. Nami nadungog nga exhortation sa ka-praise and worship leader sa simbahan ni Joel Austin. Nag-ingon siya, giayo siya sa iyang cancer. Sa itong cancer, thyroid cancer. Sa ng thyroid cancer, Kristotumlan. Giayo siya sa Ginoo. Ingon siya, God is specializing the impossible things. Wow! Sabot mo mana? Sabot po sabot na. Ang Ginoo mahilig bubuhat ng mga imposibleng mga putang. Anang tao mo, imposible ni, pero sa Diyos, posible. That's why God is specializing the impossible thing or impossible. Amen. Ikaduha na punto nga nung wamputas Ginoo. He is omnipresent God. Sa nang word omnipresent, presente siya sa tanang dapit. Psalms 139 verse 7 to 12. Kaya itong basahon. Sa nag-iyon diya, where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? If I go up to the heavens, you are there. If I make my bed in the depths of the depths, you are there. If I rise on the wings of the dawn, if I settle on the far side of the sea, even there your hands will guide me. Your right hand will hold me fast. If I say, surely the darkness will hide me, and the light become night around me. Even the darkness will not be dark to you. The night will shine like the day, for the darkness is as light to you. Ingon si David, bisag asa kong butagok, Ginoo, ato ko sa langit, ato ko sa lalong yuta, naaka dito, di ko katago, di mo Ginoo. Bisag pagtabunan ko sa kangitnit, ang kangitnit hayag, rin mo. Ang awa na. Sa ito pa, bisag asa ang Ginoo na. Amen. So, wherever you go, the presence of God is there. Sa asa ka mo ato, ang presensya sa Diyos na. So, you can pray everywhere. Amen? Amen? Pwede ka mo ang bisag asa ka.
Tubagong tas Ginoo kay sa tarang dapit naa ang presensya sa Dios. So in times of problems, God is on the rescue always. You know, Ron? Sa panahon, in times of problems, God is on the rescue. Ito gani? Ang Ginoo, kanino yung amorisyo ni mo nga naman? Because He is everywhere. Amen. Panahon sa problema, isa na yung problema, isang naman. Atong walay problema, ayaw ang isa. Panahon sa imong problema, mo rescue ng Diyos ni mo. Kaya siya nakasot ang dati. Basta magdag, ato sa kusbahan, di mo ang pag-usno. Wala na din ang presensya sa Ginoo. Wala na din. Tuapod sa dapit na diin tuaka. Amen. Pwede ka mo ampo. Muna yung rason nga na mo ampo na sa Ginoo. Number 3. He is omniscient or all-knowing God. Psalms 139 verse 1 and 4. You have searched me, Lord, and you know me. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. Before a word is on my tongue, before a word is on my tongue, you, Lord, know it. Amen. Tingnan dito, you, Lord, you know it. Ikaw kung naon na hibalon na Diyos. Wapang mabungad. Ang imong mga pag-ampong altos Ginoo. Kahimalo ng Ginoo. Wapang kapsulti. Ngadto niya nakahimulan ng Ginoo. Pero nga naman tayo musulti pamantas Ginoo kabalo ng Ginoo. It is an act of faith. Amen. Buhat sa pagtutulungan. Muna mo po kita. Kato pa ang Diyos nasayod sa tanan. He knows the problems of our heart. Kabalo siya sa problema sa itong kasing-kasing. He knows also our condition, our needs, and coming future. Naibalo ang Ginoo sa imong problema sa kasing-kasing ron, problema sa imong utok. Kabalo na ang Ginoo. Kabalo siya sa imong kondisyon, sa imong pangangailangan, o sa imong umalabot na ugma. So it is enough to entrust our life to Him. Insakto na o insakto kaayo ang atong isalig ang atong kinabuhi ngadto niya, because we serve a very big and powerful God. Amen. Tungod kay nangalagad kag dako nga Dios, gamhanan nga Dios. Our God is bigger than our problem. Ang atong Dios mas dako pa kaysa atong problema. Don't look at how big is your problem, but look at the bigness of our God. Ayaw lang tawa kung sa kadako kanang imong problema. Magsigig kag tutok sa imong problema, mudakot sa mo. Kadagtugan na ka.
apan lantawa ang kadako sa imong Dios. Ano ba? Magsige ganit taglantaw ang itong problema, mapas mo ka. Anong mapas mo man ka? Hindi na mo tagalahan ng kaon, o wala man ang imong appetite. Tinuod ba ron? Ha? O magsige tag hunag problema, di takatulog. Unang magaan ng atong hunang-hunang. Paggaan sa imong hunang-hunang, ang mga silingan dili kasabot, mahingon na sila, nabuang na sila, kaya nagbunagin-bunagin na. Pero dili ang imong pagkabunagin nga nung ingon anak ka, ikaw, kay pag-response nimo sa imong problema, dili insakto ang imong pag-response sa imong problema. Muna nasamong ka, ikaw na Diyos mag-blame, dili ang Diyos. Kung kita na Diyos mga kaigsunan, mga ikamon, nga musalig sa Ginoo, mutuo sa pulong sa Diyos. Kaya di ganit na mutuo sa pulong sa Ginoo, pildi kita. Amen. Ang Diyos na atong gialagaran, labihan kagamhanan. Presente siya sa tanang dako o nasayod siya sa tanang mga kita. Walay matago niya, walay malilong niya mga ito. So karon, matag-usa nato na atay gipangayos Ginoo. Amin ba? Kabaguhan sa bana, kabaguhan sa mga anak, pangandun na ito magkahiyo sa pagpangalagad sa Diyos, kaya wala pa silang mangalagad sa Ginoo. Mga panginahanglan sa kaayuhan, kalinaw sa una-una, o sa kasing-kasing. Itugyan na karon sa Diyos. Uban sa imong pagtuo, kaya ang Diyos mutubag niya. Manindog ka, ibayaw ang imong tuong kamot, ag ang imong wala, itapayon sa imong dughan. Pagpaubos sa imong kaugalingon, ilhang wala kay mahimo kung wala ang Diyos. Tuhui na naay buhaton ang Diyos ni ining orasahan ka. Agri sa akong mga pag-ampa. Amahan na mong langit ko. Niya ang imong mga anak. Nagkalain-lain ang among mga problema at paginahanglan. Apan wala kami mahimo, Ginoo, kung wala ikaw. O sa among kinigituboy diya kanimo. Ang imong pulong nag-iyon ang kumutawag kami kanimo. Ikaw ang mutubag kung mga padayag kahimulungang mga buta. Wala pa namo kahit ako. O sa dining orasahan Ginoo, tubaga ang among mga pagkakas. Ipantong ang imong gamahanan kamot sa matag usa ka na. Aron magapanalangin sa matag usa ka namo Ginoo. Unsa man ang among mga paginahanglan, ikaw labaw nga nasayo. Ug among ginigibayaw diya kanimo. Among gilift up diya kanimo. Uban sa among pagtuo, nga imong pagabuhaton, ang among ipangayo diya kanimo. Sa ngalan ni Jesus, kami nag-aampo. Amen. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Diyos,